Mga na-impound nga sakyanan sa Land Transportation Office ipa-auction na kadaghanan ni wa na gyud ma-claim o gawa masikaso sa mga tag-iya. Ano ang report ni Nico Sirido? Kanan, ako ano ni mo impound. Kini ang bagong impounding area sa LTO. Gipagamit sila sa bahin sa yuta sa Kapitolyo diha sa may MJ Cuenco Avenue. Sa pagkakaron, dunay kapin sa 300 ka mga sakyanan ang na-impound dinhi gikan sa ilang lain-lain nga mga operasyon nga gihimo. Gipangbalhin kining maong mga sakyanan gikan sa kaniadtong impounding area sa LTO. Plano sa ahensya, ipa-auction na ang maong mga sakyanan kay taod-taod na sab nga wa lukata sa mga tag-iya. Ang tag-iya ra gyud hibaw na ano wa niya gi-claim pero more than 6 months naman unya gihatagan naman ta sa COA og opinion. Nana po'y guidelines gi-release sa atong central office. So we should be able to proceed with the auction. Sagad sa ilang mga na-impound, mga sakyanan nga kolorom ug katong dunay nagkalain-laing kalapasan. 3,000 square meters ang gidak-on sa impounding area ug halos di na makaigo ang uban pang mga sakyanan nga ilang nangadakpan. Nag-rent ta sa una og 380,000 a month sa impounding area. Karon libre ni. Onya, although 6 months ra ning agreement, mo nang reason sad nga di sa taganahan nga mag-abuso ba. So katong ato ang mga sakyanan nga pwede na namo i-dispose, gusto na mo i-dispose. Nico Sireno, Balitang Bisdak.